Mukaon gyud ta aron mabuhi. Sakto ba, dili? Pero ang pagkaon og ilimnon karong panahon na mao nay tuburan sa daghan kayong mga sakit. Mao bitaw na inig check up nas doktor, daghan na kayong idili nga pagkaon. Kay ang pagkaon makamatay. Gilingay mong tupad ing nananay gidili nimo. Pila na kabuk gidili nimo? Ang pagkaon makamatay. Kay kani manggong pagkaon sa kalibutan, dili gini ang tinuod nga naghatag og kinabuhi. Pero ari ka mukaon sa tinuod nga pan nga gikan sa langit, buhi kita. Ug mao na ang pan nga matod pa ni Kristo, ang iyang lawas mao ang tinuod nga pan ug ang iyang dugo mao ang tinuod nga tubig or ilimnon. Mao ang kini siya gisulti ni Hesus diha nga ang mga Hudiyo naglagot na kay niya. Mo nang tungod aning iyang pagsulti nga siya mo tinuod nga pan, dili kadtong gikaon ni Moises og sa iya mga kauban didto sa disyerto, porti nilang laguta og nisangko gyud nga gipatay si Hesus. Nya ang utuon ni Hesus, ang mukaon ni Hesus pinaagi sa pag-ingon niya nga moari kanako. Kani man kong pagsulti ni Hesus nga moari kanako, tulukibon kay nis tanan. Para sa ani karon, kamo ni anhi mo simbahan, unsa may pasabot ani? Natuman ba ang auhag ni Hesus nga moari kamo kanako? Natuman wa? Aw, posible kay nibiya magin mo sa inyong balay niya ni anhi mo dinhi. Ako sa nibiya sa ko dito, may biyatang sige lag katuog kay lain akong lawas ron tungod gyapon is gikaon o giinom. Mao na na nibiya gyud. Pero dili na maoray kahulugan sa pag-anha ni Hesus. Matod pa ni Hesus, walay makaari kanako sa laing bahin sa kasulatan, Ebanghelyo. Walay makaari kanako gawas kon biyaan niya ang iyang asawa, bana, anak, ginikanan, balay, trabaho, ug ang iyang kaugalingon mismo. Mo din ay tinuod gyud nga moadto ni Hesus, moari kanako. Nya sa inyong pag-anhi dinhi, wa na mo maghuna-huna unsay mahitabo sa imong mga kauban sa balay. O gidani mo sila dinhi. Gidani mo ba kay kasige kag ingon, Ginoo, nga kontang bana ma ulian anta sa iyang kabuang, babag-o unta. Nga kontang asawa maayo unta sa iyang sakit. Nga kontang anak muhunong na aning iyang mga bisyo, katapulan, siging kaadik aning cellphone o computer. Basig mo na imong gidaan dinhi. Ah, perting layo ah. Ang tinuod gid ang pagduol ni Hesus, ang pag-ari ni kana ba ingon umari ka mo kanako, ang pag-adto day nato ni Hesus, kani gid siya resulta ning tubag nato sa Salmo. Unsa may tubag nato sa Salmo? Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Ang pag-anha din nato ni Hesus mao ang pagtugyan sa espiritu nato. Kanang espiritu mao na ang atong kalag, dili lang ang atong lawas. Kay kung ang atong lawas mo atong itugyan ngadto niya, gusto kita nga ayuhon ang atong lawas. Pero kung kalag ang atong itugyan niya, lahi og level. Unsa may levels kalag? Ang iyang kinabuhi nag-agad sa pagka way sala. Mabuhi ang kalag basta way sala. Anya inig-ingon nato nga kanimo Itugyan ko ang akong espiritu. Pasabot, limpyuhi ko sa akong sala. Nya ang imong sala kay naa mas imong pagsigig pangasaba sa imong anak. Nya ang imong gihangyo sa Ginoo, mabuotan unta ning akong anak. Sakto ba na? Dili. Oy. Dili. Ikaw nga nagsigig pangasaba, namiligro ang imong kalag. Ngano man? Kay sa sige nimong pangasaba, nakasaha ka. Kay kanang pagpangasaba, kanang kasuko, sala mana. Sa ato di pagtugyan nato sa atong espiritu nga sa Ginoo, makita nato nga ang atong espiritu nakasala or na na taptan sa sala tungod sa atong pagsigig pangasaba. Igabot nato dito, igbalik sa may atong buhaton. Ginoo, din ako mga saba. Ana, gilingay mong tupad. Inaunsa roy angay nimong tangtangon nga sala. Na. Naay daghan. Tanawa ang imong kalag. Dili pagsigtanaw ng lawas. Ay, kini atong lawas mawa ra ni. Usa ra ni kapag pamilok. Nalagi makita ko ana mga prana mga gubat-gubat ba, mga sundao ana dinaganay kusog kay mudagan ikaigo gis bala period yung ritso no, ikaigo ba pang ana dayon dali ara gis lawas so di mo agi gawas lang matapsingan pero maigong o igong dughan ditsog hunong oy ah eh lingyan na imong tupad. Ingna mo kalit ra jud kag hunong. Ingna. Ingna basi gatuo ka nga makaabot pa karos inyo. Mukalit ra jud kag hunong. Bitaw. Nya mao na atong sigyag paningkamot. Lawas kaning kalag kay mo padayon, ang espiritu mo padayon na gani moabot pa ginaglangit o kaha moabot pa ginag-imperno. Nya di gina mamatay bisag tuwa sa impierno, magantos rana. Nya unsa may makapa-impierno? Ang sala. Muna di agita ta sa sala particular kaayo. Dinhi sa atong unang pagbasa, si Esteban niingon, pagkagahi ba ninyo og ulo? Inyo nang gipatay ang mga propeta nga nagtug-an nga moabot na ang Mesiyas. Pag-abot sa Mesiyas, inyo pagid siyang gipatay. Di gyud mo maminaw. Ah, ilang gisapungan, ilang dunggan. Gibato nila si Esteban, porting pataya. Pero unsa may gisulting Esteban, nga wa maghuna-huna sa iyang lawas, naghuna-huna siyang kalag. Unsa iyang gisulti? Katong dayong katapusan, gikusog ito sa tong lektor pagsulti. O niya miluhod siya og misinggit pagkusog. Saan tayo iyang gisulti? Niingon siya, Ginoo, pamatya sila. Mga animal kay nistanan. Wa, unsay gisulti Esteban nga naghuna-huna siyang kalag, Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat. Ang pagpasaylo. Kani di ay makalimpyo sa tong kalag, no? Kanang mopasaylo ka sa tao nga nakapasakit nimo. Ang pagpasaylo yun. Muna iniglakaw sa imong bana sa padong siyang kabit. Ingna din Ginoo, ayaw siya pakasad-a sa iyang gibuhat. Nindot, no? Ikaw sa bana pag uli nimo naabutan gini mo pari nga ni ambak sa bintana kay didto gadog og ang imong asawa. Igo ra kang muluhod sa inyong altar nga gamay. Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat. Muana ka? Oy. Mawita na ang simbahan ni promote gyud aning gitawag og synodality. Magkuyog ang buangon og ang buotan. Nya unsa may makapakuyog sa buangon og sa buotan? Kay ang buutan mupasaylo sa buangon, mudawat og maluoy sa buangon. Bisag magpadayon pa sila sa ilang kabuang, makigkuyog ra gyud ang buutan. Ang tinuod nga buutan og tinuod nga nikaon ni Kristo nga nahimong buutan, kamao gyud ang mopasaylo sa mga buangon. Oh, ana na siya. Ge katapusang lingi bi ing na unsa man ka, buutan o buangon? Oh, ana. Di gani ka mo pasaylo sa imo isig katao, buangon ka. Pero mo pasaylo gani ka bisag gisakitan na ka, bisag hapit na kapatyon, buutan ka. Na ini text na ako karon, "Pader, adtong niaging adlaw nagpada ko nimo. Karon nagpada na sad ko nimo. Nadawat nimo, Pader?" Nako, unsa man nga paagi nimo gipadala, bangko o GCash? Siya, "GCash, Pader." Nako, unsa may number nga imong gigamit? Iya din kong gitiksas number. Nako, uy, di man ni number nako diri. Wa sa ko'y number sa GCash kang Brad Loloy, Brad Jacobi, kang Remedios Okaba. Di gini mao. Ingon din siya, "Hala, Pader, na scam sa deko." Nako, lagi mo bitan ang niingon ko ninyo, diri gyud mo sunod sa akong YouTube channel kaning Padriciano Ubod nga naanay mga 100 pila nitong subscriber, 189,000 ka subscribers, kay mailhan man na nimo ang bisag mo usahay gud ning mga scammer mo gamit gyud ako ngan mo gamit pa gid sa akong naong niya. Mo ingon din na atay project, may sa kay mo istorya-istorya, mag-ingon-ingon pa, "Salamat kay sister or brother, dako kay ni ikatabang sa atong kumbinto," mo na ana pa. Pero ang gihatag nga account og ang account name dili mao. Mo na dinhi gid mo sunod aning atong YouTube channel. Nya ingon sa, "Hala, Pader, kaanugon ato." Nako, ayaw lag kabalaka. Pasaylo alang ng mga buangon. Kay ang imong tumong mao man ang pag-donate nga simbahan sa kasing-kasing sa Ginoo, kauban man gyapon sa simbahan kining mga buangon, nakadonate gyapon ka sa simbahan. Mao na nay gitawag og synodality of the church. Insiya, "Unya, Pader, na matagaan ra sa gyapon ko sa Ginoo og grasya ani." Naku, oh, siyempre matagaan ka. Ah, bahin-bahini sa ng mga scammer. Pero ang nakaapan lang, musamot silang kabuang kung ato silang patuyangan. Oh, mo na aron dili sila musamot og kabuang, ayaw na lang sad sila padadi. Ana, di ba? Aron makaamgo sila nga di gid maayo ning among gibuhat. Niya pinaagi ni ana, basin pa di ay mabuutan sila. Mo ni siya, mga igsoon, ang pagkaon di ay ni Hesus nag-agad sa atong pagsunod sa iyang mga pagtulunan o kinabuhi. Si Esteban nakahimo niini. Kita sad makabuhat unta niini. Kani untang atong pag-ingon, "Sa imo mga kamot, Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu." Di ta maghunahuna nga protektahan ta sa kamatayon sa lawas. Kung dili, protektahan kita sa Ginoo sa kamatayon sa atong kalag. Nya unsa may iyang ihatag nato? Ang kalig-on sa mas kalig-on ni Esteban, sama sa kalig-on ni Kristo ug sa mga santos, kana bang magsige ra gid tag pasaylo. It takes courage and strength to forgive. Oh, ug wa gitay grasyas Ginoo, di kita kapasaylo. Bisan lang kanang simple nga nang libak nimo, lisod kay na pasayloon. Lisod. Kanang imong anak nga imong gilauman nga mo graduate unta, nya niuli usa ka adlaw gahilak kay nabuntis na, wa pa kang mag-eskwela, tilisura na eh. Di ba? Kana bitang babae ka, imong uyab sigihan kag tukhang, nya pagkabuntis nimo biyaan ka. Lisod na eh. Sayon dili. Oh. Kanang porti nimong paningkamot og trabaho dito sa abroad, kinamatayon imong trabaho sa barko og sa yuta dito, porting inita, iguli nimo nangabit rang imong asawa. Still lamiag yung patyon. Pero pangayo, "Ginoo, lig-ona ang akong espiritu." Ana, makapasaylo unta ko niya. Makapasaylo unta ko nila. Kay kanang maong pagpasaylo, mao sa nay agianan sa baha sa grasya. Nabi tay muduol nako, "Pader, nabuntis ko. Gibiyaan pag ko nakapabuntis nako. Ako ning ipa-abort ang bata, pader, kay di nako kaya nga moatubang aning maong sitwasyon." Nako day, bisag unsa pang paagiha nga nabuntis ka, kana kay nabuntis ka, grasya nas Ginoo, higugmaan ang imong anak. Ni siya gaplano na biya ko, "Pader, nga ipa-abort ko ni." "Kinsa may imong pa-aborto na?" "Na ako." Aniya makanduol makanako. Ayan nag ipa-abort, basig mahimo pa ng pari. Di ba? Kadaghan diyang nahimong pari, nga obispo pa ganing uban nga produkto sa kaning tinukhangay nga way klaro. Naay daghan. Naa man gani na pari nga wa gyud kahibaw kinsa iyang amahan. Hangtod na lang naordinahan siya. Pero giatiman siya siyang mama. Gibuhi siya o gitudluan sa maayong pagtulunan. Napari yun. Buotan pa yun. Ambot, di ba sa kana siya manukhangay, pero buotan. Giayo mas Ginoo ang iyang espiritu. Grasya ka na. Mao na mo pasaylo kita kay naa diha ang grasya. Ako bitaw mo pasaylo ra man jud ko ninyo nga wa gyud mo mamalit og slot kanunay. Ingon ra man jud ko, "Sa imong mga kamot, Ginoo, itugyan ko ning slot nga wa pa mahalin og hurot." Ana, ingon sang Ginoo, "Pailob lang sa mga kapakyas nga naangkon mo." Ana. Mura mo nagkanta ni itong sama sa kadamgo. Una, ato na siyang batunan og mauna ang tinuod nga pagkaon nga maghatag og kinabuhi. Hinaot unta malagsik ta kay ang kalibutan karon nagsigig pangitag pagkaon nga makamatay, dili pagkaon sa kinabuhing dayon.